Hello everyone! Hey guys, morning. I'm back. Good morning. Kita man pa niyo. Kaya nasa po ka mata. Ganina lang ko ng mata. Pero dugay lang ko na bangon. Sakit-sakit akong ipon. Pilar pag ito gabi mga alas 3 na ko nakamata. So, karon ay pa ko mamahaw. Sa nang orasan nasa 10 na kapinapit na alas 12. So, akong pamakaon lang sa tuog biskuit. So, na ko sa honey. Luto din mi karon og monggos. Nilatan sa kong pan. Monggos. Muna ang paniog to karon. Paingon panihapon. Itong tanaw niya ang munggos. Ano na yung munggos? Munggos lang gyapon. Amo na sa gulan og kalbasa o I will put kalabasa and squash with that og kalamunggay. Kalamunggay. Yeah. Na siya. Maghagpat siya kamunggay. Diba, bebe? Ay, ni ako ko ano kay. Kapit naman pa ni to, dugay, kakaon. So, kaya ayaw at magkaon. Mama, hindi sa ano dito. Kuan na yan, kadaya lang sa to ah. So guys, we'll be right back later. A few moments later. Guys, magluto ko tatang sa akong papa. May ihang bukas. Kamay na lang magpalit. Bukas. Mama, what is bukas? Rice. This is grandpa's rice. What do you say, sky flakes in Tagalog? It's just a sky flakes, a biscuit, a cracker. Okay. I'm the Russian. Most Nanani ko magkaon sa biscuit, guys. Biscuit. Nag-vlog-vlog mo ko, no? Wala ko mama, guys. Ito si mama. Hello. Ay, good ma. Hi. Siyempre, nagalang binatang ko. kita ko din nagkangkat o ang bakit. Ngayon to guys, oh. Ngayon ako. Sarap. Parang shampooan naman ako. Wala na, matangga kayo.
adik ya tayo. Kainan na ni mo? Wala pa. Oh, kabila ko ina na lagi. Maligo akong mama, guys. O, maligo ko niya. Langaw in the world. Ngapit ako, igang naman. Tubig na. Katong gata. Kagulan ako sa gata. Gata, guys. Kami magka-good guy. Maghapon. Parihara istoryahan. Tingnan mo, kay kalugian. Wala man may kalugian. Kuan lang. Pabrika lang sa lata sa kuan. Sa na gata. Ngayon mo agad. Wala ko nag-promote ani pa mo na mo gamit karon. Nabutang nga tangladan. Tangan di katong oregano ba? Gamay. Butang ka lang dia. Tang lari. Grabing manok din kayo. Ah. Paasa turkey. Nami ang paniyod to karon. Bye. Bakit paas manok? Ginataang munggos o kalbasa. Ating black na lang ko. Oh, dito. Ito. Nangyay kumukhaan guys. Kanira ako iusap. Pagkan masyakert. Pag ang balibos manok. Ito na yung balibot. Bakson. This is it guys. Naluto na ang munggos na tigig butangan sa gata. Ang naon na dayon ni. Masarap ito. Healthy, healthy. 12 seconds later. Mag-andam na ko sa lamisa. Kaya maniudto na ta. Ito na mi. Guys, diri rami magkaon sa among sala. Kaya igang kayo. Diri rami mag-eating ha. Kadapli na nga natin. Yes. Ito na ibutang. Yes. Hinapunta. Nata guys. Ruby, oh, I will pull it down first ha. Your food. What kind of? It's vegetable, monggos, and kalbasa. To eat sa. Tulong juga. Oh. Na. Bus na. Guys. Nadaganan na. Utan may daganan. Mix, mix, mix. Dari rami na nga sa sala. Igang kayo dito sa kusina.
Saan? Oh, yeah. I love mangoes. Bread me. Ang talaga may nabuli na ako. Bungkus eh. Uy. Ano ba? Nalaghanan ng buti. Dahil lang tubig sa carbohydrate lang. May kayo mong gusto guys. Nakabulat sa sapol. I'm going to try letting you buy the mini by using these plates right here. Look. Manak pa siya. Yum. Huwag ka na inom tubig. Lagi naman. Wait.
I'm done guys. Ako ang tiwasan o kumit ako ang bebe. And I will just end the video here. And Today and see you the tomorrow. Bye! It's my life.